Interagency meeting gipahigan isip pagpangandam sa Bagyong Usman samtang usa ka barko nga padung sa Bohol mibalik sa agi human maaberya. Adunay live update si Nico Sirino. Nico? Yes, Bob, gipangandama na sa mga otoridad kining posibleng epekto ni Bagyong Usman dinhi sa Central Visayas. Gihimo karong hapon ang usa ka tigom interagency meeting tali sa lain-lain nga mga departamento ug mga ahensya agi og pagpangandam sa posibleng epekto ni Bagyong Usman. Gipatawag kining maong tigom sa taga-Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o gitambungan kini sa lain-lain nga mga ahensya o mga departamento nga nahisakop ning maong grupo. Katuyuan niini nga mapangandaman ang posibleng mga epekto unya sa bagyo dinhi sa atong rehiyon. Sa maong tigom, gihimo og gihatahasan ang lain-lain nga mga ahensya o mga departamento sa lain-lain nga mga katuyuan o mga buluhaton nila sama sa camp management, health issue, mga issue kabahin sa pagkaon o mga relief goods, law, peace and order, logistics, emergency preparedness ug uban pa. Matud sa Office of the Civil Defense, matag dunay weather disturbance nga moabot dinhi sa atong lugar, mupatawag na gyud sila og tigom template na nila kini aron nga hingpit nga mapangandaman ang koordinasyon sa tanan nga mga sektor sa gobyerno ingon man sa mga non-government agencies usab aron nga kapangandaman og makahimo gyud sila og mga measures aron nga hingpit nga kalikayan sab ang dako nga mga problema nga masugatan kung ugaling grabe man ang epekto unya sa bagyo. Samtang gipahibaw sab sa Philippine Coast Guard karong hapon dunay usa ka barko Bob nga paingon sa Tagbilaran City sa Bohol. Milarga ni siya alas 12:30 kaganihang udto kining MV Light Ferry 12 nga nakasugat ni siya og problema sa iyang makina matud pa Napagngan og makina. Diri pa hinuon kini sa may bahin lang sa may Mactan Channel apan gumikan sa hitabo napugos kini tagduma sa barko nga mobalik sa agi. Gibitad ni sila sa usa ka tugboat pabalik dinhi sa may Pier 4 dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Gumikan ni ini gipakanaog na ang mga pasahero ning maong barko kay di pa man gyud pabiyahon sa Philippine Coast Guard o sa Marina kining maong barko og gikinahanglan pang susihon kung unsa gyud ang problema nganong napagngan man kini og makina sa laut. Sa atong pagsusi ning maong barko din sa Pier 4 kasamtangan na karon nga gidiskarga ang tanan nga mga kargamento gikan ning maong barko kay di pa magyud kini makalarga. Ato pang susihon kung unsa gyud ang hinungdan niini ug unsa ang nahitabo sa mga pasahero apan matud sa Coast Guard nga muhatag man kuno og refund kining shipping company sa katong ilang mga pasahero ug moakomodar sab sa mosunod pa nga mga biyahe sa lain sab nila nga barko. Atong paminawon karon ang tipik sa pamahayag sa opisyal sa Coast Guard ingon man sa Office of Civil Defense. At least na base sa nadungog nato ganiha sa mga lain-laing agencies including mga local government units, layo pa lang gani ang bagyo na nagprepara na sila. Wala pang definite na kung what is specific, kung namatay ba yung makina or may leaking ba or whatsoever. So yun yung fina-find out pa rin natin as of the moment. The general information was engine trouble siya. Samtang live kini nga kuha karon Bob ato ipakita gikan dinhi sa may Pier 4 kundiin pipila lang kini sa mga barko. Ang kataghanan ning maong mga barko dunay hinoy ubang mga biyahe labi na padung sa Mindanao ug sa Luzon nga makalarga pa man gihapon og on track pang ilang schedule karong gabhiuna apan may ubay-ubay na nga mga biyahe partikular na katong mga lugar mga destinasyon nga duna na giisa nga public storm warning signal ang gidid-an na sa Philippine Coast Guard nga makabiyahe. Kadaghanan ninyo nakita nga mga barko karon gipangga-id na dinhi sa pantalan. Mao kini ang paingon sa Samar, Leyte provinces nga gidili na nga makabiyahe ang maong mga barko gumikan sa
nagdanga-danga sab nga epekto ni Bagyong Usman nga nagpaduol na sa Philippine land mass. Giauhag sa Cebu Ports Authority o sa Philippine Coast Guard ang mga pasahero nga magpakisayo daan sa ilang shipping company sa di pa sila moanhi sa pantalan aron nga mas mahibaw silang daan kung madayon ba ang ilang biyahe karong gabi o baka ugma aron sab nga di na sila mahasol sa pagbiyahe o pag-commute pa paingon dinhi sa pantalan o dili na manayon ang ilang barko. Sa atong pagsusisab sa mga terminal, padayon ang kasikas dinhi sa mga terminal sa mga pasahero kansang mga biyahe mahinayon pa og wala may aberya sama na lang sa mga biyahe paingon sa lalawigan sa Bohol nga padayon pa niining mga orasog. Mao kanabab ang latest nga mga balita ang atong nahipos gikan dinhi sa pantalan sa Subo. Kasawat sa Nico Serino sa imong live report.